2 Makabeo 6. Wala madugay human niadto mipadala ang hari og usa ka gulangon nga taga Atenas aron pagpugos sa mga Hudeyo sa pagbiya sa ilang tinuohan o sa mga batasan sa ilang mga katigulangan. Gisugo-usab siya sa pagpasipala sa ilang templo pinaagi sa paghalad niini ngadto sa Dios sa Olimpo nga si Jesus. Gimanduan usab siya nga ang templo didto sa bukid sa Gerizim nganlan usab og templo ni Zeus, ang Dios sa mga dumuduong, sama sa gipangayo sa mga tawo nga nagpuyo didto. Ang pagpanglutos makalilisang ug hapit dili maagwanta. Diha gayud sa sulod sa templo ang mga dili Hudeyo nag-inom ug nagbuhat sa tanang matang sa kahilayan ug nakighilawas sa mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog. Nagdala usab sila didto og mga halad nga supak sa balaod. Busa ang altar na puno sa mga halad nga gidili sa balaod sa mga Hudeyo. Wala na matamod ang adlong igpapahulay ug ang gitakda nga mga kasaulugan ug bisan gani ang ilang pagkahudeyo ila namang gilimod. Matag bulan inig sa ulog sa adlaw sa hari, ang mga Hudeyo pugson gayud sa pagpakaon sa mga mananap nga gihalad. Unya sa panahon sa kasaulugan nga gipasi dungog kang Dionisio, ang Diyos sa bino, pugson sila sa pagsulob og mga koronang bagon nga dahunan sa ilang mga ulo ug sa pagkuyog sa ilang mga parada. Tungod sa sugyot ni Ptolomeo, usa ka balaod ang gipakanaog ngadto sa silingan nga mga syudad nga Grego nga pugson ang mga Hudeyo sa pagpakaon sa mga halad. Gisugo sila sa pagpatay sa tanang mga Hudeyo nga magdumili sa pagtuman sa pagkinabuhi sa paagi nga Grego. Klaro kaayo nga pait gayud ang umaabot ng panahon. Pananglitan, dahil duha ka babae nga gidakop tungod sa ilang gipatuli ang ilang mga anak, mga bata. Gipalakaw sila libot sa syudad, dala ang ilang mga bata nga nagbitay sa ilang dughan. Unya, gitambog sila gikan sa paril sa syudad. Sa laing higayon, si Felipe gisuginlan nga may pipila ka mga Hudeyo nga nagtapok didto sa usa ka langub diha sa duol aron sa tago magsaulog sa adlaw nga igpapahulay. Gisulong sila ni Felipe o gisunod silang tanan nga buhi. Tungod sa ilang hilabihang pagtahod sa adlaw igpapahulay, wala sila makig-away aron pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Nangamuyo ako kaninyo nga dili kamo mawad-an sa inyong kaisog sa dihang mabasa ninyo ang mahitungod niining makalilisang nga mga panghitabo. Isipa nga kining mao nga silot gihimo dili aron sa paglaglag kundi aron sa pagdisiplina sa katawhan sa Dios. Ang matuod mao nga ang pagpahamtang dayon og silot ngadto sa usa ka tawo tungod sa iyang mga sala ug ang dili paghulat sa taas nga panahon mo'y usa ka timaan sa kaluoy. Ang Ginoo wala magtratar kanato sama sa iyang gibuhat sa uban nga mga nasod. Mapailubon siya nga naghulat hangtod nga ang ilang sala daghan na kaayo una pa niya sila siluti. Apan kita iyang silutan dayon aron dili na mudaghan pa ang atong mga sala. Busa ang Ginoo kanunay nga maluluyon kanato nga iyang kaugalingong katawhan bisan iya kitang gisilutan sa mga katalagman, wala gayud siya mobiya kanato. Gihimo ko kining pipila ka mga pahat matngon
agi og pahinumdum karon, padayunon ta ang sugilanon. May usa ka gulang-gulang na o tinahod kaayo nga magtutudlo sa balaod nga ginganlan og Eleazar. Gipugos siya sa pagnganga aron pakanon og karne sa baboy. Apan gipalabi niya ang usa ka dungganan nga kamatayon kay usa ka kinabuhi sa kaulawan. Busa giluwa niya ang karne ug miadto siya nga mahinangpon sa dapit nga pagasakitan o gipakita niya unsaon sa usa ka tawo sa pagbaton sa kaisog aron pagdumili sa mga pagkaon nga mahugaw bisan kung kini pagabayran o kinabuhi. Ang mga lalaki nga nagdumala sa paghalad nga higala kanhi ni Eleazar sulod sa taas nga panahon. Tungod niining panaghigalaay giingnan nila siya sa tago nga pagdala og karne nga mahimo niyang kaunon subay sa balaod ug igo lamang siyang magpakaron ingnon nga mikaon og karning baboy. Nining pagiha dili siya patyon. Apan si Eleazar mihimog usa ka hukom nga takos sa iyang ubanon nga buhok o sa iyang kagulangon. Sa tibok niyang kinabuhi nagpuyo siya diha sa hingpit nga pagsugot sa mga balaan nga balaod sa Dios. Busa mitubag siya. Patya ako karon dayon. Ang maong paglimbong dili angay sa usa ka tawo nga may panuigon sama kanako kay daghan unyang mga batan-on ang maghuna-una nga karon nga 90 na ang akong panuigon. May biya na hinon ako sa akong patuo. Kung magpakaron ingnon ako nga mikaon hining karne aron lamang madugangan og jutay ang gitaason sa akong kinabuhi, kini magdala ka na kog kaulawan o magpahisalaag sa daghang mga batan-on. Sa pagkakaron mahimo tingali nga makalikay ako sa inyong pagabuhaton kanako. Apan mabuhi man ako o mamatay, dili ako makalingkawas sa Dios nga labing gamhanan sa tanan. Kung mamatay ako karon nga maisugon, kini magpakita nga angay ako sa akong taas nga kinabuhi. Kini maghatag usab og usa ka maayong panag-ingnan ngadto sa mga batan-on aron mahimo silang andam ug malipayon sa pagtahan sa ilang kinabuhi alang sa atong balaan ug tinahod nga mga balaod. Sa pagkahuman niya gisulti nini, miadto siya sa dapit diin siya pagasakiton ug ang mga tawo nga nagpakita kaniya og kaluoy karon mibatok na kaniya tungod kay binuang alang kanila ang iyang gipanulti. Sa dihang hapit na siya mamatay tungod sa ilang pagbunal kaniya, nag-agulo siya nga miingon. Ang Ginoo nagbaton sa tanang balaan nga kahibalo. Nahibalo siya nga makalingkawas unta ako niining makalilisang nga alantuson og kamatayon apan bisan paniana siya nahibalo usab nga malipayon ako nga nag-antos niini tungod kay may kahadlok ako kaniya. Busa namatay si Eleazar, apan ang iyang maisugon nga kamatayon gihandom ingon nga usa ka mahimayaon nga panag-ingnan dili lamang sa mabatan-on kun dili sa tibuok nga nasod usab.